Palihog side tabi kung padoma pa siya hawak kung kunang Hoy! Parang mudaog na tanong, nagpatumpi na ka. Bili na karon ako yung dan. lagi si mo ha. Ako gid. Klaro kay daogan kay nagtubig-tubig. Sige na lang. Sige, what's up? May gabi yung tanan diyan mga ga. Karon kay manong na sa tag-basket no. So mingon to another day, another life, another blessing na sad pero gabi naman. So so anyway. So manong tag-basket no. Dito maglangay kay nagpundok na to mga kauban nito. Adto na ta. Let's go. Morning, di kamu dua. Jerayan. Modal kay kuha malas, madali. Embut lang, asal jalan doa. Palihog side tabi kung padoma pa siya hawak kung kunang Oi, siyan. siya ba? Ini kan, ini kan. Tag tubig ba? Matay no, di na bisa no. Oh, lagi, di lagi pwede. Are kadua dari kay permisyat. Hah? Siya magig ka ng kuha. Kamu juga dol. Undong kabukring. Loh, grabe oi. Galing nga oi. Grabe mga tagugma. Orang mudaog na tanong, nagpatumpi na ka. Nagpagwapo mo ng mayo. Picture na to stihol ba? Ano yung buka kaya? 1 million subscriber. Nag-recruit tumig daghang mga mayo. Ciao, di ka mo kadaog dito. Recruit tayo mga baka. Ya, kami sunod ya. Andam na ka? Okay kayo. Andam na ka mapildi. Ito siya lang sa chick. Ako pulay sa malas. Agan, siguro sa malas. Ambot lang kita malas mo. Puro kami mantanan. Bili na karon ako yung dan. Wa sa imo ha, bago pa man ka. Pag nasa moa. Oh, pag nasa inyong duha ang buinas ug makadaog ta. Wala ulit kasi ako sa Og mapildi ta pogi. Murag naagis to ano? Pagbuwag kita sunod. lagi si mo ha. Murag ako gid. Puno ba na mo pa ni slide ko tikos mangga puno. Ating din. Klaro kay daogan kay nagtubig-tubig. Daog mi guys. Daog mi. Sige na lang. Sige na lang. Sige lang. Sige lang bayan siya. Daog mi kaduha. Daog na pud. Wala to kay game. Basta pildi. Aduha mo pildi sa daog. Dahan na lang kay dako. Pero pildi gapon mi. Tiba ka sa tamo pili ka na. Are. Hindi tane. Pili tane. Kami dire sina daki to. Snack mi dire, gutom kayo. Dala na tapusan guys ha. Ang susunod ngayon kita-kita na balik. Yan TV and out. See you.